coming today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond shoes. Dang, dang, I'm longing to stray. Dang, the love boat. Soon we'll be making another run. The love boat. Uy, naon sa minto ni akong palang gingging, uy. Manong nagmugot man ni, umani ka nahi. Mura min tao ni gikomot imong naong agta, uy. Ayoy ana, darling. Siwa, paano man sa may problema? Nagot ng guning style lang tayo eh. Ang uban, ngundang nagpanggangita sa kanding. Kita, sige lang gyapon. Ay, magsige lang gyud pangita sa kanding. Ayawat na balang ba? Unsa man ka? Ayo pag ay hunong, uy. Hunong man ka. Kay ngano man unsa man jud? Nga gusto naman ang kandili ka mongita sa kanding, bi? Ayaw na lang pagsunod na nila. Padayo na lang ta pagpangita. Sweetheart, dili ba? Na eh. Tagka na kayo nag-ingon na nandugay na nang namatay ang kandinga. Dugay na mo kayo na good. Pastilan ba yung tao ni akong anak? Sweetheart, ayaw na sila tuho. Ang atong tuhuan, si Don Eusebio si Sir Marlon. Kay, dili na sila mga buang nga musugo na to pagpangita sa kanding kung patay na. Diba? Baby! Oh, diba? Kamu nalay pangita na tayo eh. Kapoy na kayo. Well. Ikay mahibaw sa imong kagalingon. Di natin kagudpugngan kay kasluno na ba ka inday? Di ba? Na, din ako eh. Kapoy na ko ng kandinga. Kutasan ng tanada. Nganong makaingon man ka? Nga, patay na tong kandinga. Hinumdumi ba pag-ayo ha? Kapila na nato makit itong kandinga. Kadaghan na. Di ba? Kasigurado di tayo na maudi tong kandinga. Nga naman. Na, duda ko. Di gyud to tinuod. Di gyud na maong kandinga. Matud pa sa nandugan ako na istorya, kanang kanding ni Don Andres. Itong daw ko na balibo, iya ang sungay balik ko kaayo. Na mao ka na. Nabahala ka. Basta makulapot ka. Kasapar ka. Sir Marlon, tumisip. Bahala na sila. Ano man di ay? Sige, iguba man mo ni. Subuhan na day, kay kagunit na. Wala. Okay ka, ne? Okay na siya, busik ibungbong na nagod. Sugdan na nato dayon. Kinay, kuhangan patagduhaan ni. Di pa ginato masugdan. Kinahanglan jud unta natong sugdan dayon bon kay aron masultihan nato si Mang Amparo. Moro ba to'y giingon sa kag? Masultihan dayon. Ayo lagi buhaton lagi nato. Nan yung sa to pagsugod na kay lansang. Ano mo na? Tara mo na. Kuhangan tag langsang. Ako mo tayo sapi. Adto lang tamang huwam ni Mang Amparo. Siya lang ato papaliton. Naunhan ko ni mugsulti. Mao na iniya sa kung una. Maugani, di naman ta mauwaw niya kay apil naman siya ani. Pero ato gyud siya pasultihon kung say gusto niyan. Dito ba niyang kanding o ari ba nato? Sakto. Pero ang pangutana din ba kung sakto magbahin kung panilitan magbinahinay ba? Inoon si Ma'am Amparo murag makiangayon man siguro. Wala lang aning gagaw nga Sir Marlon. Murag si Judas Cariotis. Mao na ato yung humanon day na dayon kay para masultihan day nato si Mampa. Bun. Si Mamo padung diri oh. Mon, kuan pa yung. Dali, Mon. Gilig na ibaw na siya. Nga niya na to ang kanding. Nasa kayo pagkibang?
Tingali gisultian sa iyong lolo. Siguro no. There's nothing impossible under the heat of the sun, no? Sige na. Iway saan. Ma'am! Salamat, Simon. Uy! Hindi lang. Ano na, nasaag mo ka, ma'am? Dili ta agi, ma'am. Salamat. Mon, si ma'am na lang ito imong gipapayong anak, hindi mo maigo. Ay, Kira manggod. magbangko. Ikaw. Ay, ayun na lang. Pakita lang ko niyo skanding be. May bawa na dahil ka, ma'am? Sultian ko ang ni Lolo atong niaging gabi. Hain naman ang kanding. Ay, ma'am, aray lang tayo diri, ma'am. Ah, sige. Ha? Ma'am, ano, ma'am? Hindi, ma'am. Ay. Lingkod, ma'am. Salamat Simon ha. Unsa man gyud ay gisulti ni Lolo ninyo? Gingon sa imong lolo, ma'am, nga ikaw may dako gatungod anang kandinga, dili Sir Marlon. Oh, di sad maayo oy nga di na to hatagan og katungod si Marlon. Ay, ma'am, mao may pong lolo nimo, ma'am. Ikaw ang may labot anang kandinga. Hindi pa lang tungod, ma'am, nga gikag ni ma'am. Amo una unta ng kandinga. Hinoon, sakto man gyud tong gisulti ni Lolo nga ako ra gyud ang angayan og dili si Marlon. Kay og si Marlon manggod ang pasagdan, luoy kay mga tao dinhi maganto sa kagutom ug sa iyang pangpanlupig. Perfect! Mao gina, ma'am. Oo, yun na, ma'am. Sakto ka na, ma'am. Mas maayo pag yun unta og ako'y saligan ni Tiyo. Kay ultimo tong way alamag, baka ambit pa sa atong kalipay. Oh, ngayon gid, ma'am, ikay hatagan sa gahom dili siya. Di sad maayo oy nga ato isalikuay si Marlon. Kay doon na ba sa gyud siya labot sa tanang kabili ni Lolo Andres. Pero di lang gyud siya angayan maghinakob. Mabuhay ka dyan, ma'am. Unya, og kung kamong duha mo salig lang gid mo nako. Kita mo'y mo ilang nga tag-iya ug dunay katungod aning kandinga. Kitang tulo mo'y magsabot. Gidiktar na ba ni lolo nimo, ma'am? Nga ikaw may dakong labot anang kandinga. Walay lain. Mao bitaw, ma'am, kami ni Simon mag-agad na lang gid mi nimo kung unsay maayong buhaton gid nato. Di ba, mon? Salamat jud kaayo ninyo ha. Unya sa pagkakaron, anhi lang sa ninyo ang kanding. Nabalakar ba yung pag-ayo, ma'am? Tingalig makaibaw si Sir Marlon nga niya na mong kanding. Tagui lang na ninyo pag-ayo. Pangita mo paagi nga di makaibaw si Marlon. Maghimo umig tangkal para anak niya, ma'am. Oh, mas maayo. Unya, isalig na ko ninyo ang tanan ha, aron mapanalipdan ang hayop. Unya, si Lilay mo ay atong taytayan sa atong komunikasyon ha. Sige, ma'am. May problema, ma'am. Unya, ang pingi dyan na ninyo, tagui dyan na ninyo ha. May bawang tang Marlon ana. Kutob sa mong mahimo, ma'am, among buhaton. Loy! Pagdali na din ha, udto na kayo oh! Kaya gining bataa manaog eh. Loy!
Ang dugayag yun, uy. Nay, Oh, matod pa ko dong Simon, pahunungon ako na tagpapagitas kanding. nga naman. Nag-usik ra ko no tas panahon. Kaya bisag unsaon na tagpapagitas kanding, di gihapon ko no nato makitaan. Ay nga no, lagi. Hay naman ang kandinga, gagisugo ni Don Sibyo og ni Sir Marlon. Naambot basta miingon siya, nga na lagi ko na din his kalibutan ang kanding. Nga no, namatay na na. Tingali. Ah, wasi klaro nung balita, Floroy. Mangita lang gid usa ta. Anya atong susihon kung klaro ba gyud na yung gibalita. Basta kay si Simon ang nagsulti, Nay. Ipaklaro na niya ha, kay magsigit ag pangitaan na, nya wala na di ay. Mao may ingon niya. Ay, magsige lang ko tag pangita, hangtod makakita tag tinod ka matuuran. Kung di pa ginas kalibutan ng kandinga na. Hindi kita maglangay. Tingali mo niya. Umatik daw. Niya na to ang kanding. Mo lagi. Kulbaan biya kog magaybaw sa Marlon ba. Yung kita ani bon. Oo na. No matter what happened, ato ginang panalipdan ang kanding. Bahala magkinaunsa na sila diha. Basta ang kanding, ato yung isiguro. Natural. Mas doon na tayo katarungan nga mulaban sa kanding. Kaya niya na to ang tinuuray nga tag-iya sa kanding. Mauna. May kaisog ta mga tubang ni bisan kinsa. Kay doon naman tayo gisaligan. Pesag kinsa pa mo hilabot sa kanding. No way nila. Bon. Mo man ni ba? May kagibutan na to na diha nga. Dali na mo kay makitan. Makitaan kung ato ipakita. Magdinangag ka o makitaan gid ang ama sa ipakita sa dato. Kung sabi ka oy. Suggestion naman to. Kanya na lang ta magisgot ani ni guman ani. Enjoy. Ang tana gani. May tungod ani ingna lang nga nagbuhat og tangkal sa manok kiniktan. Ha? Ano nga? Ay, ko sweet! Kundi, Simon, karon Pita City ba? Kasala mong laklak. Adto niya mo ha? Ibitaron ta mo. O syempre, ano sa may hikay? Kaslo naman dahil ka no? Tagangay may gikay, dagagay nasal. Napa yung ba? Swerte kaayo ka toy. Oh, ako malasan malakay. Ano malas man? Bakay, Alalay ka nang. gamay ra maghikay. Dagan magnasal. Uy, mo adto mo ba? Ano mo pagdagdaghan? Kay, mahot na niya mi. O dili lang, magdala ko. Hindi, kamera. Di gina mo na si Piatong ngayon, panagsar kay may mukha og humba. Oh, panasal. Gaw, sure ka sa imong decision, gaw? Sure kayo, go! As in sure? Wa ka, bisag pagmahay lang gamay, wala. Hoy, okay ra kami ka. Muadto, pero ang inyong bantayan, kini. Kay grabe kini dag kaon usa ka baryuhan ang kaon. Di sa toy, mga bansing ko lang katawgod. Ako diya. Bitaw, basta mauna to ha. Nya, ari sa mi kay sungkuon pa namong uban. Okay. Unsan din ninyong gibuhat? Adi ko ana siya tangkal silipante ba namong Lipanti koy kagamayan ni. Tangkal sa manok. Kay mo apil magud mi og dirbi. Kaya mo kontrahon si Ugis. sige. Ato dyan mo? Ato lagi. Ikaw, ato dyan mo? Daro nga? O lagi, napakay time para mo balibad gaw ha. Ya, ari na mi. Andamon din. Basta, Gaw, napakay oras para mo balibad gaw ha. dili, andamon din ka sa kay nasal. Ha? Basta di ka mo Una sa nitong to. kalay. Malungod ko, gaw. Lagi gaw. Ikaw ang pinaka-main bisita na ko, ha? Gaw, na biya gaw ha. Grabe ang orasyon ni Matoy. Lagi, oy. Malas ka ay gud itaw na ko agaw gitaw. Si Matoy, mo gyud ka daw.